Sige, mauna ni ang time nga mangaon na mi. Nagigop sa mga ala, Jesus Christ, nalagpot ang mga lalang mananap. Sa bana. Sige, ikaw na. Ano ito, Poki? Topoki o kaon. Ikaw introduce, ikaw may nagkaila. Nya kay di nya tanawa day o dun sa ni. Isa na ba? Kung kainit. Sabaw lang ako. May masakit rin. Wala ni sila plato-plato, wala plato ani. Kanin ka man. Kani gamaw to ira, siya lang diet gyud ni sila kay gagmay plato. Diarang among plato gamatin ka adyo. So mapunit ta dito sa tuang kuan. Kinahan jud ko ani. Pila ni si mag-take-out ko ani si 170 lang kaya. Nakakuha na ko day. Pero maulit di good mao nga kurma. Da, bahala mo dia magtinidor ko ay. Slow ko na lang ko sa tinidor kay siya madugay tag sa ka oras ay makahungit. Nya, pwede man nimo siya parisan aning kimchi. Da, saksak singal mo ni. Muni handa ni Silo, Kuya Rini. Minalaman katilaw ta aning Korean restaurant. Lami ilahang kuan, kami ilang radish. Tama. Naon sa init pa ay taw-taw lang. Ana din na siya mix. Tama. Magplanta ka na. Sorry. Mag Mag-story sa iyang kuan. kana ako na picture nga na mix na siya. Sige. Mao na ganinang itong kayong gapundok sa babaw. Mao dito. Uy, murag iirog ta ning kuan. At dulo kay para karon matunga rin nato. Lagi. Ano mo irog kay magpasok ka diha ba? Luto naman din. Sige itulog. Okay na. Ipadulog yun ni Kuya Rini, aron makapunit po si Kuya Rini po gamay. Di ara Kuya Rini pagpunit na. Pagpunit part. Hindi ka hilig mga kaon eh. Ha? Hindi ka Hindi na ka hilig ng kaon. Uli anak dahil la. Kung say yamar ari isa, ato din na sila. Okay kayo. Kung say yamar ani. Ako lang guning ingnon, si yamar diha kay. Maturo ba rin nas papa ni? Dara pa to. Dili mo yung dili. Di yun na mo Ano palibad. siya? Ano? Chicken noodles? So? Ha? Higop diretso sa baw ay horot. Ano siya? Isa pa? Inalagan langanan sa baw horoton diretso. Ano sa mga nasa bag? Ano na yung noodles mo? Ano sa mga? Sa bawas baka madagay ni. Kuan, kanang nine noodles, kanang sa to ni black bean, isa to na? We will try our Black best. bean noodles. We'll try our best na makakuha ta pinaagi aning mga kutsarahan, no? Tanaw na to. Di man ingon ani oy. Hindi, kay iipit mo na. Yung mga magiliwat. Ligwat lang ayun. Murag tag naglubok ani saging nga luyangon. Ibigwat. Kanila may may. Mo jud ni kaunon sa kuan na fruits ba kana. Ibog jud ko atong ilag kabulingit ilang naong. Ba? Okay rin ay magkabulingit. Ano may lasa na hanghang sa na. Dili. Nami. Halang-halang dati ni Duro na lang ni nako silo. Di ara hala sige kadag hala kadugay maputol Ginoo tabang. Hala katagas mo si Tol. Sagol-sagol na rin sa atong plato. Atong sulayan. Lami gyud humo kayo ang noodles. Sakto kayo ang pagkakuan ba? Latay. Lami gyud no. Uy, Muni murag- lang bestseller diri. Uy, murag ako adyo ning vlog mo kay ako jud nasa center. Muna. Ami, wala ito siya kuan day mo ano, dili siya kanang Hello, basta sa lain. Ya kaluoy taw. Kaluoy Hello. taw natong gatan-aw. Lingaw-lingaw lang diha Kuya Rene eh po pagtutok na mo dire kay magkutoy ginantiyan nimo diha.
Loya yung taon. Ganina rabi na siya ni. Asa mo park. Hindi lang kay hapit na ka. Ano siya man uli, di ba? Uli mo tayo December. Uli mo na siya kung December kung wala na. Ator mo takong uli na, ator mo takong buwan. Mayo, Hunyo, benta na siya. Dito ba na-extend na day ka diha? Ha? Na-extend na day ka? Ayun, paano ito? Kadapli na nila nato. Okay. Higid mada. Ano ba na? Tapos day ka. Katleg? Kani, isusuot ni mo dire. So. Silo, maayo kayo. Oh. Ay, ba? COVID. Papa. Eh, dapat na quarantine. Na nga. Kasi mo na, Nami ang kuan. malakit na na. Gadis. Kimbab. Ha? Gadis nami. Oo, ang kuan, kimchi. Kasi mo na siya na, parang, siya malakit na siya. Parang bilo. Rice sauce. Sa mo na. Yung mga vegetable. Stable niya. Kana iyang ito. Murag isda man daw na. Kain. Kailangan. Uy, ipatubang na nato. Ay, oo. Mamatay naman. Gikuan ba yan na niya? Nami ang mga Nako. gusto. Uy. Kay, si O, kana, Minggoy. Ay, naaday siya inaani Ay, dahil. buto ito din ma. Inaday siya inaani dahil. Isa mi siya murag kaning. Ay, si Shilo mo ipamiksa. I-mix mo dili. Dili, Ah, mix. sao man na. Ang sauna na din. Ay, ko mix na, ay. Gisingot ko sa kahang. Ang sana, isagol, ang sana. Dili kaya na mo. Tapos kanin. Suso. Eh, Muna sus na to kana. Kagagmay ba daig mga plato ani Korean oy, pas mo kita ani samot kay gagmay kay plato. Lami, guys, inday. Tinidor. Ang saon man nimo kanang i-mix nimo sa gulay. Hindi. Sorry, gulay din ni. Kato. Kung ano yung side lang ba? Oo. Dayon iso-iso. Ala nangatagak na. Tagak na kay kita kay bawo mo. Tuslo. Susuk pa day. Ha? Susuk pa man day. Iso-iso pa. Tuslo ko na lang nako oy, bahala mo diha. Tuslo. Unsa man ning mananap. Hindi raw. Diara tuslo ko na lang nato kay Gyoza. Gyoza, ang counter may mutan gyoza. Hala. Ganahan jud sila aning mga ano mga Japanese o Korean ganahan kasi sila mga sagbot. Ano sa ni sa May gani kay wala ang mga tinuod nga lahi nga magkaon ani kay maulawan ta. Bahala mo diha. Ang tagiya eh. Basta mo kaon gyud mi. Balag. Balag bisag unsa kinamot. Sir, sensya na sir kay mao pa paglungsong namo sa lungsod. Agoy, na bahala na diha oh, hala sige. Gulay siya, no? Para kung kayang sus. Ayan? Ang bato ba? Dili, ha? Ang bato ba? Say parat nila ang sus daw ang tanang gulay. your sauce. No? Patis na. Aw patis na day mo day. Ni day ni ko nagkalang. Ako aday daghan tag una pa ha. Tagulhan na kutsara nya na petinido. May nala nakatalikod ko sa tag-iya kay di ra makitan si Ate Erin. Kita kay sa tag-iya. Tagtulo ang bukod sara. Tagtulo niya. Napay kutsara, napay kadapin. Bukit ng lawas. Bata. Libre. Ito mo Na, dako na kay sapi Kuya Rene. Wala, naka 7K na siya. Na regalo. Angel. Padala sa mga followers. Pwede na siya magpahit ng cellphone, pero dili ko musugot. Ako na yung savings. May pa. Savings na ko kay. Pwede naman mag-savings ang bata sa video. Oh. Sa nalay ID sa school. ID o birth certificate ang kuan ang sini. Ang requirements. Nakatagi ko kimbab na. Uy. Mau ni akong baso? Mo na kayo kung kumiinom.
Sa kamuton tani unsa ni? Ganahan ko sa radish. Ako na lang tanan, di na mo. Mga Dapat na ngayon na. Ha? Pwede na kaya. mga ayo ta dito. Sige mga ayo. Maulaw ta. Anang gagas balay? Awa. Anang ibiits. Pwede na mga ayo. Dalos balay. Ibiits. Nami pagkakuan. Nya ang pangutana ano na yellow, isa ilang gibabad. May lahi na siya mga dish Korean. Korean radish. Franchise sa buwan. Limpo. Ha? Sa kuya rin eh? Sabi niya? Franchise sa Limpo ba? Hinahinday mo ito kami. Franchise sa limpo ko no. Sus, Ginoo baboy naman ay magipangita. Masamot ka kuan ana ka. Mobo ang sugar. Madiabetes ka na kuya rin eh. Business. Pagkaon na lang gulay kuya rin eh. Ay, Ito na business. ayun ang panganday. Kunuday. Letson manok. Mag-business ta. Pwede. Mana yan pangandoy giday. Sa limpo na lang par. May nang mabihan mo kay dito ko. May pa. Katong diri nga sa ay dapit nga sa bugasan ako. Pwede ka tuli ko ano mo. Mr. Limpo. Katong diri sa kuan ba nga side nga sa bugasan kuya rin eh. Pwede kay ditsunan to nimo dito. Franchise mo Mr. Limpo. Yung batik man ang Mr. Limpo akong ganahan mo kaning quick ang kana. Kanang quick bomb siya nga. Ngalit sumanok nga na ay. Di na mo ganahan sa Limpo. Nay, litso manok nga akong natilawan sa saak ba. Nga lamig kay baka timpla nga mo suhok gyud dito sa manok. Senior Pedro lagi. Senior Pedro? Dili po na Senyor Pedro lahi na ilang timplada ron. Wala na ilang timplada sa unang abot ko. Sige nga ano. Nya di. Nasa saak lamig kayo ng litson. Pwede na bisag way sauce. Kay kuan siguro na daan ba? I-inject nila. Tabi na oy. Mula ilahan ng gi kuan ba gi ilag yung gi-marinate og taman ba whole night baron. Ito na kayo. Dali ako mabusog. Ano nakabusog magod niya? Pwede nyo na maharap. Pwede na i-take out na. Ha? Wala. Yung sauce. Di mak. Tinidor. Ano ba ito? Ito man. Kanang sarap. Lami ang noodles oy. Kani halang. Halang na. Manay gipasalubong sa akwa o kanini kanina. Diyo ito niya. Alas 3 na ba? Yung kung siya manini ang humba. Oo, mga pa pupunod to. Bitingin niya. Tingog na lang part. Ako pa jud ko kaon. Kanabi pag mata. Hindi pa gyud ka kaon day. Wala. Wa sa kan kape. Wakod. Uy. Niya ako magkape ni uli. Laab sila kape diri wa man jud ko. Tara. Gusto naman dari sa restaurant na eh. Sampa? Dari sa restaurant na hinday ba? Gusto naman. Gusto ba? Kumusta na daw mo sa ito? Okay kayo eh. Malin biya pag kuan 3 to 4 pesos sa kadlaw. Mom jud ay halindi halay. Basta kuan. Kompleto. Kay nakakuan na lagi ka no. Nakadakop na lagi ka gusto mo. Namalhin mo. Ay wala naman is Malia part. Pero katong kuan, Si Malia wala naman. katong na pa yung mga followers nga mo anha, mamakyaw lang ko jud ko garin. Kaya na tagos mil beto lang pakyaw. Eh wala na si Malia dito. Matundita sa uros. Wala na. Namin nagtinda dito. Bisiri man gihapon. Ang nakipalit nagtinda sad. Kaya gipalit man jud tanan, hasta tanang tindahan gamit tanan, pabayran na apa mga baligya. 300. Bawi na kayo eh. Kali nagbayar na sila day. Na bugada na guna iyang anak. Ngano man unsa may nauna-una nga nang gibaligya man. Balin sila
Kuan, Ganyan Cordova. siguro ito siya kuhan, kanang village nga kuhan area. Kuan man, dili man village silang balhinan. Cordova, ilahang na sila yuta dito ba? Nakapalit ito yung anak, kaya nabugado na pa. Diha lagi na, isula yung anak. Wala din ay nangutang kuya rin eh. Di ako'y magpautang man. Ang usa mo'y nagpautang. Kuya lagi pautang lagi. Hindi ko magpautang, bahala mo yan. Sige na kita. Wala dyan balik. Una, di na agi-agi. Kuyukot. Oo, mapandol niya ba? Mapandol, mamumo ang antang dito sa bato. Nag-anda na natin kuan. Oh, pila naman ka. No, Paitan. na. May paitan, hindi taglayo no, ina na day wa. Nagpiyo-piyo. Wa jud ko nakita. Magbukid adventure kami ni Ate Irene, Kuya Rene. Ano mapunan ang WH. Mapunan WH para mamuni na siya. Asa mo ito? Ha? Magsige na may kulab. Asa mo moto? Bukid sa bukid sa kuan siya. Isa to inyo malimot mo. Bairan. Bairan. Bairan, dito may matog. Ay, butawit. Ito mo matulog ko. Okay lang, ito dako dito ka tanggal. Wala may harvest ron, parang na dito. Napay nangka dito ron. Wala din. Dili hinong pinautanong ba? Oo, na. Tanong. Ano ito noon? Hindi itong natin sa kenan. Pati ngayon si Manuklo, kung saan siya natulog. Sa kenan na lasa. Oo, Ay, ulaw-ulaw. Ayaw, ulaw-ulaw. Dili. Ayaw, ulaw-ulaw. Kaya Domingo. sininahan ka na to. Domingo. Ano na lagi? Ganahan mo na siya mag-adventure. Mauwi ka. Uy, Ay, ulaw-ulaw. Okay na kayo. Okay na siya. Kasi, ito arte ko ay wala. Isa sa kilat. Ayaw, juk, ulaw-ulaw niya. Kuan, gusto to ba? Hindi nga, Bel. Hindi nga, Bel. hindi nga bilo. Ko nga atong kuyugon kay kanang magasolina lang ta ba kaysa mag-tracking ta. Gan kayo pa. Mahal mo sa Campliti din. Uban. Sabay ka. Sige lang na lang, drive niya. Asa man sa magpakit to pananglit. Naalaman ko. Pagturas babaw. Di siya magasulod dito sa basketball court. Hindi na makanaog. Basig din siya kanaog. Basig din siya katangat. At tulog isa ibabaw no, may manggahan. Muna ako dito, mabiyaan gabi ila. Magbian lagi na. Ito na lang. May manang wakit na una-una kay. Pero wala mo din may gagawin mo din na ako tanan. May Sunday, ma? Karon lagi utang sa Bado na lang ta. Yung gusto sa Ay, Bado niya, ma. Yung taong live. Sugod na ang Lunes ng klase. Sabi, Lunes na sa Wala na, si Sheila. Si Mamay, Sheila na siguro lang to. drive ninyo ba? Bisag dita, wala. Di magkuhan naman ta, mag-captures. Mag-captures o mga vlogs. Ang kasi ko. Ang Aw, klase napalay mo. ka klase, ma. Number sa klase. Sabado? Kung Domingo, tapi dira Domingo dito, totoo Lunes pa sa buntag mauli. okay ra ka lunes Oo, buntag. ang kabuntag mag-vlog sa kadaan ay nga ta mauli. Sige, okay ra ka usak Buntag. Sa'yo dito ta mag-vlog. Sa'yo ta mag-vlog ka ng alas 5, hayag na siya alas 5. Ay, kana. Kaya aron makauli tag mga alas 8. Sige, sige. Okay raman, dali raman kaya na masigit. Domingo na lang to sa buntag. Sa'yo lang ta perdagan tag vlog. Oo. May nabunga. Pareho ko ati Chari nga, kadlawon la, nag-vlog Sayo ta. na. Mingkamot og sayo ba? Sikay-sikay sayo. Pero mga klase na, sa Bado ko, abot. Ba't sa akin? Sabihin mo kasi dahil. 11 to 8. Ay, ayaw lang lagi nabiyayo sa inyong live. Kay mo. Kay kuan. Pangitaon mo ko sa akong mga anak. Manggod ka. Ingon sila, ayaw lang yun ibiyayo. Domingo rin kita. Bahala lunes na muli. Lunes buntag. Ang ko nang ginanda yun nun, kaya wala tayo kay klase naman.
Na ayo ka guol na ko kay wa mo koy problema. Sige po kagkaguol ka ikog-ikog at ang tangan ng putla ng ikog. Di ang akong kaikgan ang ugmo ko yung sa floor ang yung sakyanan. Wala. Kay basin niya makarasan ito ba? Wala kay garas yun. Naa. Sino ba kay ko? Na dako kay bukol sa luyo. Kay gibangga siya bilang motor. Na o Tapos usog nagpadagan, nag-traffic. Traffic. Pok dito sa luyo. Mao na problema sa mga gagaw po. Siya kani laging motor nga. Rusmugan tag ka ng kalit. Minsan naman yan. Uy, wa naman dahil Uy, unsa naman akong vlog niya, no? May tubig. Oy, hello guys, welcome to my vlogs. Kumusta na mo diha? Nalingaw na mo diri tabi. Hindi na lang mi kutob sa among panikay-nikay. Water. Mana urot-urot na gyud. Uy, dagko ka kay nang inom mo ina hurot yung Urot-urot na, urot-urot. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Bye, thank you Salamat for kay watching. Manigala. Salamat ato ning i-share taman.